Kasamtangang nagpadayon ang buhatan sa Business Permit and Licensing Office ug uban pang ahensya sa lokal nga panggamahalan sa syudad nga may kalambigitan sa pagproseso sa business permit kini pinasikad sa gihatag nga lugway sa pagproseso sa business permit nga mulungtad sa Pebrero 28 tuig kasamtangan. Gitinguha usab sa buhatan sa business permit nga mahatagan og permiso ang mga negosyante nga anaa nahimutang sa barangay Kapatagan ning syudad. Napangitaan ni paagi sa atong gobyerno sa DENR ug sa NCIP no nga mapagaan sa karon paningkamot gyapon ta nga mahuman ni unta aron makaserbisyo tagbalik sa Kapatagan aron matagaan siya og saktong pamaagi nga matagaan sila business permit. Samtang nagpahinumdum usab ang opisyal ngadto sa mga negosyante sa barangay Kapatagan. Ako po ipinumduman nga bisad pag aduna tay certification sa gikan sa EMB, sa PAMB ug sa NCIP, aduna pud tay mga regulatory offices nga kinahanglan to i-comply sama sa locational clearance ug sa engineering kanang occupancy permit. Makadaghan na nako ning naingon, dili lang ang balaod nato sa Patag, mao po nay balaod nato sa atuang kabukiran ug sa laing barangay diri sa Digos. Batises ka barangay ta, wala man tay gina-exclude. Tanan pantay-pantay man. In the heart of changing lives, Joel Panilag Hirunggay sa 90.3 Brigada Digos, the Music and News Authority.